So ang schedule nato sa biyahe mga koys no, diri gikan sa Hagnaya padung sa Santa Fe kay alauna sa kadlawon. Mao na siya first trip. So mao na siya first trip ang alauna sa kadlawon. Unya sundan og second trip sa alas 3 sa kadlawon. Alas 3 sa kadlawon. So mao na siya. Ikaw man sa alas 3 sa kadlawon, sunod nga biyahe alas 5 sa kadlawon. Pero kaning alas 5 sa kadlawon mga koys no is exclusive ra ni siya sa mga tanker truck, mga dangerous cargo. So walay pasahero nga pasakyo niini. So adto na ta pasahero musakay sa alas 6:30. So mao na siya mga koys no. Sunod sa alas 5, alas 6:30. So mao na siya. Pwede na ang pasahero ana mga koys. Unya sunod sa alas 6:30, alas 9:30 na pud. Alas 9:30 nga biyahe. Ikaw man sa alas 9:30, alas 11:30 na pud ta. So alas 11:30, ikaw man sa alas 11:30, alauna 1:30 na pud ta. Sa hapon na siya, alauna 1:30. Unya sunod sa alauna 1:30, adto na pud ta sa alas 3:30. So 3:30. Ikaw man sa 3:30, last trip na ta 5:30. 5:30 ang last trip dire, Hagnaya padung sa Santa Fe, Bantayan Island. So salamat kayo mga koys. Keep watching.